i-marinate dalat ta kanaon ni pare Borsyo bakit. Nya? Morning. Morning na pa. Isla, nakalidliday ka. Kung anak kayo ito niya ang budgetan. Awan ti kargana di pagbagasan tayon. Ay na po bakit kwarta man na yung tipo problema. Nya nga road ka awang garot ti kwarta tayon. Ay dan tulat tati manabtuog di ta bakit. Sa ati pa natin. Sige rin manggamin ni parim nga Borsyo. Borsyo, awa mo dito ini pare Borsyo. Si mangpet ka nun. Nakita ka nun ni Nana nga miling. Sigurado ka dita. Oo, imbaga na. Kung ni nakabaybayag di utang nan. Singirimun nakabaybayag adi nga utang na kanya mun lakay. Dapay apo ko na ti dapan adi anak ti utang nan. Apo. Nabaybayag nan ay apo. Nakabaybayag di abroad. Dinapay amot agbayad mo. Sige ta singiri damdama. Awagak to. Tawagam talaga nga awan ti bagas tayon. Woy, bakit? Sige tatawagak. Baka mabain ka man nga agsingiran. Tawagam. Woy, ay naapo nagkuli-lo da ito yan. A few moments later. Ay naapo na ito yung number ni Borson. Aya, dato isa. Hello. Hello, paray. Pare Borso. Ni kumaram da ito yung dilya, pare. Nay, pay maray. Ay na to ni pare nga ay. Nanay, anda ko mati, bagat kanya na. Awan ni pare mo, pare. Anya? Awan ni pare Borsaon? Awanan, pare. Ni pinakabaybayan ti utang na. Natayan, pare. Natayan ni pare Borsaon maray? Win, pare. Ay na, apo. Di nala intantan mo ti pa nakatay na mo ta. Di na ako man nakabayad ti utang na. Nga ngay garod maray kay confidence maray. Confidence ti pamilyayaw. Talaga, yaman ka, pare. Nga ngay yaron. Kano nga iti tabon na maray? Kumadamat nagiti kakabsat mga imarinit ni kanulat tata. Isumot lang kanot ni gasto. Ay, i-marinate yung latan maray. Oo, pare. Isumot ni kayat ti kakabsat mo, pare. Ay, sa bagay, si kamot ti asawa na maray, no umanamong ka, da kanyam daytan maray. Talaga nga mas may mayat sa maray nga i-marinate yung latan ni paray. Tapno may stock yaw, di tabalayo maray. Uy na, pare. Kadwami latan na kanayon, pare. Sige garod maray. Ay, kay confidence confidence. Kanya yung maray, ti pamilya yaw. Pare. May kain tulat na pumasyaran, pare. Uwain maray, sige garod maray. Confidence. Pasensya kan maray, tanay. Niran-rana pa yung nga agsingirag ko mati utang ni pare nga Borsyo. Anay, kung nani bakit dapay ka no, ti apo ko, ti tumeng nan, datay anak ti kwarta nga nabulog na gamain. Pasensya kayo na, pare. Sige garod maray, sige garod. Ay na, natay mo gaya mo ni kumpare nga Borsyo, kaya sa ano nga garod nga Tawanin saan nga masingiran. Ay na apaw, dati tiriga nan. Ay na apaw, maungtana man dito yan. Ngay lakay, natawagam kas na babae mo, di kat katungtong mo Ay na apaw, bakit? Nagtugaw ka? Ampaya. Natawagak bakit? Oo. Genti bad news. Madi man nagbayadan. Kasi ano nga agbayad na tayo, ni kumpare nga Borsyo bakit? Ano nga? Ano? Kaasimot ang aron. Kapay awan ti bagas tayon lakay, nagbayad yung utang na kang. Kanya nga ron nga, singiron garab, kaya natay bakit? Ampay niya kan patay na ngay lakay. Natay sa kano ti apal, bakit? Oo na yun. Simut
Mapantantumot bakit? Wala ka ano nga kanitipon ko na. Han nga agapura bakit? Kunamag kanaw, dagiti ka pamilya ni pare nga Bursaw, dagiti ka kabsya na i-marinate dalat na kanaw ni pare Bursaw bakit? Nya? I-marinate? Kamay ni marinate! No nabaybayag da kanaw nga makadwa bakit ni kumpare nga Bursaw. So nga i-marinate dalat na kanaw. Marinate lakay. Nya? Adi i-marinate bakit? Adi nga puran da. Di bang kay ni kumpare nga Bursaw? Na ato. Baka i-cremate lakay. Kremit ya, tiyawag di jay. Kawan, i-marinate ko na magamin ni kumaray. Ay, awan na, babe.